Gigi Miranda! Best performer of the night! Yeah, everybody make some noise for Beastie Girls! Sila nga babae, pertig yung guwapaha, panit niya. Perting hamisa, perting lamia, perting lamia. Suna ang silingan na mga gwapa, grabe siya kagwapa. Tanaw ni mo, murag artista, murag artista. Lami, kaayo mo katawa, katawa. Makawala sa problema, makawala sa problema. Sa unang what's up mga katripe na narimidiri karon sa Bugoy na Kalbo TV. Guys, sponsor guys ha, Bugoy na Kalbo TV na guys. Try, busy kayo nga gaon. Muna ito nga gaon. Bugoy na Kalbo TV na sponsor. Lago tayo ko ani. Napay. Allah, isa kayo makabiraan ni ron. Wah, si Mirox, mana? Si Marnaris Mirox guys. Kumanari. Nilson po, wala po nangyari. Ako nakabira, kanya ako ginahan. Lago tayo ko ani. Lago tayo ko ani guys. Busy kaya gaon guys. Busy tulog. Tulog, naluyahan ko. Hapit mata yung anak niya buntag. Okay, kato. Ano man? Nagsukog mintos. Nalagi yaw, alisang iko. Sukag igdugo niya. Guys, meron feeling. Puta, tuning istingan yang kinakusyan nga sapatos guys. Di Bugoy na Kalbo. Wala ka bebe ah. Wala mo yung mga short. Pambata mo yung mga boot o mga jacket. Iko? Oh, tugay. Tugay guys. Tugay na yung pangitam ka. Suluban ni guys. Oh, practice na niya. Di niya kuha. Nundot kayo guys oh. Kuha guys. Bugoy na guys. Paksit kayo guys. Ha? Ha? Oh, try gown eh. Wala gown. Sila daw. Dere, ali mo. Ay, taon daw. Okay guys. Lailahi. Ha? 6 to 6. Ali mo, dere, ali mo taon daw. Pastila ni mga. Mag-readers makaka. Hmm? Oh, mag-readers oh. Yuli na mo eh, kay mahal kayo sa Lagi, nindog to kayo. Suya kay kwarto dyan. Wala, paulam. Guys, mo na ang purmaron guys. Yeah, yeah. Bagrak, handang-daan. So, kinila ako, hindi mo ni mahal. Ha? Hello guys. Sit guys ay. Hello, sit kayo guys. Pwede pa ko kalaag, wala yung back up. Right. Ano lagi, sit ang tanan. Lagot kayo ano. Ay, lagot po, mura ito. Siguro na. Oh guys, paksit na guys. Pag-save ka, kurang kapin, wala yung kwarta dra. Guys, so nakabot si Mirox. Usa raw ka kauban. Sponsor na kay. Sabi helmet ay. Darayo mo na idol ko, Mirox the Great guys. Yeah. Alright. Asol ni asol daw. Asol daw niya, asol. No, uyog din yung kumiko ay. Yes, lago tayo guys. Pagpong to kayo nga kao guys oh. Magwapa dyan na nasa loob niya ba? Dilihan dito so. Lago tayo guys. Kapicturan eh, concert ba niya sa waterfront. Pero, 180 na ang pair. Nindot, sota. Nindot shop style. Yes, hindi kayo guys. Bagra po. Right. Alright. Alright. Magkuha lang eh.
Atras nagpaabot mi sa mga kauban, magsabay rami tanan. Mga bistigas, asa na katong kauban diha mga guys. Paabotan nila. Chili na kayang mga gaon ay. Oh? Chili like again. Kana may rocks kinakusgan. Tara, kungan na guys. Aha, drink ka milk na. Ay, mama, ay na. Busy ya mama nang itaw kuan. Masilin na. Anak, hi guys. Ina guys, hi guys. Ina nak, hi guys. Ina. Ina, hi guys. Busy siya, utang dun. Aste, awang quality sa aste, quality na to. Guys, sponsor na guys ha. What's up? Packaging, magbase tas packaging. Packaging ha. Oh, lamoy siya. Oh, sa pag-packaging alam. Lamoy siya. Oh. Yo, alhayo ang aste. Lamoy ko siya na. Ayun na, Bukan to. Bukan ko kasi yan. Sandro dire? Oh, si Sandro. Manila man eh. Sikat kayo ni Tay. Maghatag ani, atagyan ni mo ni sponsor og TV. Loki ra tong artist ni search na. Di may bawal. Oh, loki na gid ang Uy tapang sponsor ni sa Uy tapang. Okay na. Oh, isa pa lang. Kayo loki ra di ba dol? Ha? Loki pero buak. Paksit na rin. Kanin, on? Paksit ka. Ayaw ni gila. Ayan. Oo, kung sulo mo na. Lads mo kita. Ikaw daw sulo mo na. Hait ka na. Gusto ka putangan mo trademark sa original oh. Ayaw lang, ganun lang. Ayam ka na. Nakalapi. Ingat to ra. Ano si ba para sa ubos? Ha? Ay, kamay man. Kamay, di. Ay, ka para bentar. Ay, bilang eh. 35. Sana all. Mas meron ko. Ay, hata eh. Ay! Guys, what's up? Bukoy na Kalbo TV guys. Sponsor kani og Rai. Midjas. Japan pa nagikan guys. Kaya ka mo sit. Oh, alis din na yung kamay. Ha? Alis din. Lipit mo ito. Ano mo? Yes, lo kayo to. Maldito ho. Guys. Oh, sit. Ano sa mga ganang Ay, gold? ano? Hindi lang kumusigit tuloy. Hindi lang Pang kumusigit. night ba? Pang night. Oh, depende sa'yo mo. Hindi lang kumusigit. Ay lang, ipagpapayag mo ka. Mawa ta. Kanilang eh, daghan na kayo. Sa alibaw ka lang ka. Hindi na yung kalakwa na dito. Ay? Bago pa namatay yung anak. Oh? Kapapit namatay. Oo. Wala kang plaktaw. Be, nasa itong IC na ko. Ako lang makita ko na ako ito.
Guys, what's up? Anak silid guys, kilid guys ay. Silid kayo, wala maabot buhon. Wala? Ate, video na! Ate, video. Kasi mana ako nag-iitututan nun. Tara guys, Bestigas nya sponsor Bugoy na Kalping TV. Lagot ko guys, oh guys. Yan na bali raw. Kaya tag kompleto oy. Pang kau. Ika diri antuk kani. Kau sad. Salamat kayo sa atong sponsor, di ba? Agaw na. What's up, Pauk Shipping? Yeah. Subscribe, make some noise. Yeah, alright. Bunal ato ni. Ra, salamat kay boss. So, adto na mi. Oh, good luck. So, padung na may dito sa event sa Rapulo guys. Yeah, Bestigas on the mix. Dara. Idol, dara. What's up, badlang people? Lunglib, Barpagaparo. Yes, lunglib. Ato na. Luto, lunglib idol ay. Tara, mga poryot. Tara, kumong mga kuan, labuan sa aray. Tara. Ato. Yata, idol ay pakpak ba? Daog ta. Bye guys, daog ta. Alright. Alright. Yata, alright. Long live.